I will be discussing about my topic, which is the nano world. So, here are the learning objectives. At the end of this lesson, the student should be able to discuss the major impacts or both potential and realized of nanotechnology on society. Analyze the issue through the conceptual STS lenses, and last, the critique the issue on its costs and benefits to society. So, first is the nature of nano world. The Latin word of nano is nanus, which means dwarf or hence, nang means extreme small. Nano world hence. Nano world literally means small world. The global market leader for tips for scanning, probe microscopy, SPM, and atomic force microscopy or AFM. The AFM is the defining instrument for the whole field of nanoscience and nanotechnology. The nano world enables its users in research and high-tech industry to investigate materials at the atomic scale. AFM probes are the key consumable, the so-called finger that enables the scientist to scan surface point by point at the atomic scales. So, ang the nature of nano world is from the word nano sa Latin word niya, which means mo ni siya ang dwarf or hence pasabot kaning kanang gamay or dwarf. So ginatukoy dahil sa nano world nga ang pinakagamay nga mga bagay or mga butang. Then literary, pasabot sa nano world is mo ni siya ang gamay nga kalibutan. So kanida yung nano world is nangunguna din siya sa kumpanya sa tibok kalibutan pag-abot sa mga scanning probe or microscopy, which is the SPM o atomic force microscopy or AFM. So ang AFM mo din siya ang instrumento sa field ng nanoscience o nanotechnology. For example, ani is kanang kung gusto nimo tanawon ang surface sa isa ka material nga grabe ka gamay na level. So mogamit ka na og AFM or atomic force microscopy. Mo na siyang murag kuan gani kanang ginagamit nimo ang gagmay na finger para gunitan og iskan ang surface point by point. Next is studying uncontrolled matter. Incredibly small nano world enables scientists to prove years of scientific discovery and create amazing nano devices. So, diri is ang nano world is nagatabang ni siya sa mga scientists na mag-explore og gahimo og mga nano devices. So, naa siya ang nanometer or nm. So, ang nanometer is grabe ni siya kagamay. So, kung sa isa pa ka papel is 1,000 nanometer, so ang kabagaon og DNA strand is 2.5 nanometer lang ang kalapad. So sa nanoscale is kuan ni siya 1 to 100 nanometer. Pwede pa na siya bag-uhon sa mga scientists ang atoms o molecules. Mao nang ang mga nanoparticles is na ay strength, flexibility ug uban pa nga mga compared sa normal nga materials tungod ani nga mga nanoscales. So for example anis kaning ang mga nanoparticles sa kanang sa silver kay naman din na siya mga mga antibacterial properties. So mo na ilang ginagamit para mo na ilang ginagamit sa medical equipment para maiwasan po nilang mga bakterya. So next is role of nanotechnology. So pasabot ani is ang pag-exist dahil sa nanotechnology o paghimo og nano devices is dali ra mahitabo paghuman sa 20 years or more than 20 years na research og pag-development or pag-develop. So ang nanotechnology karon is kaning nagano ni siya nagatabang og naga-revolutionize og lahi-lahi nga mga aspeto sa science ug sa technology kaparehas anang sa environmental science
or agham nga pangkalibutan. O kaning information technology, kaning mga teknolohiya sa mga impormasyon. Samot na sa medical science, agham sa medical, kaning magkuan ka sa mga tambal. Next is nanotechnology impacts human. So, unsa day ang impact sa nanotechnology sa tao? So, ang nanotechnology day is kaning mo din yung pagtrabaho sa grabe kagamay nga mga butang or bagay. Kaning 1 to 100 nanometers is para himuon ni siya o para mas mapanindot or ug maayo kay ang mga materials is ginahimo ni kanang mas ligon ug mas gaan ug dapat mas epektibo. Then ginagamit din ni siya sa mga daghan nga mga field ug nakinabang sabta sa mga improved properties ani kapras aning mas mata ay kaning kapras aning taas nga mga kuan ang taas ug kusog sa conductivity. Moto ang impact sa nanotechnology sa tao. So here are the 10 ways on how nanotechnology impacts human lives by Mark Crawford, ASME, on March 2016. So first is faster, smaller, and more powerful computers that consume far less power with longer lasting batteries. So kani is kanang mas mapaspas o mas magamay day ang kanang computers nga naay mas dugay nga kinabuhi sa batteries tungod sa carbon nanotubes. Then ikaduha is ay also this number 1 is ang circuit ay is kuan ni siya gihimo ni siya gikan sa carbon nanotubes nga ginatawag og vital. So number 2 is faster, more functional, and more accurate medical diagnostic equipment. Lab on a chip technology enables point-of-care testing in real time. So diri is mas mapaspas ang medical diagnosis ug mas epektibong implants tungod sa nanomaterials. Which means speeds up og deliver sa medical care. So ang nanomaterial po day is nanomaterial surfaces ga-implants po din siya para ma-improve ang wear and resist infection. Ikatulo is nanoparticles in pharmaceutical product improve their absorption within the body and make them easier to deliver. So diri is mas epektibo din ang pag-deliver sa medicine or sa kanang tambal samot na sa mga cancer treatment gamit ang nanoparticles. Tungod kay through combination sa medical devices. And also nanoparticles is magamit siya sa pag-deliver og chemotherapy drugs to specific cells such as cancer cells. So number 4, improve vehicle fuel efficiency and corrosion resistance by building vehicle parts from nano-composite materials. So diri is kaning mas din siya mas gan og lig-on na parts kaning sasakyanan man ni siya mas gan og lig-on na parts sa sasakyanan tungod sa nano-composite materials mong mas makatipid ka sa sa gasolina ug sa mga resistance sa corrosion. So naa din ni siya nano filters nga gahinlo og hangin para mas hanoy or nindot ang dagan sa sakyanan. Na siya kakusugon ng 113 and more chemical resistance than metal. So 5 is nanoparticles or nanofibers in fabric can enhance stain resistance, water resistance, and flame resistance without a significant increase in weight, thickness, or stiffness of the fabric. So dira is ang mga gamit day nga na nanoparticles is dili na day siya dali matulan og mga tubig or mga hugaw ug mas safety po day siya sa
mas safety po siya sa kalayo. For example, anis kaning nano whiskers on pants make them resistant to water and stains. Dili siya dali-dali kuanan ganig mga hugaw mga bakterya tungod aning kay naa siya nanoparticles. So ikaunom is water filters. Ang ikaunom is kaning pasabot aning ikaunom is ang mga water filters nga sobra sa kagamay 15 to 20 nanometers is makapahinlo siya sa tubig biskag sa mga virus o bakterya. O nindot sabday ni siya kay kanang sa mga lugar nga kana ganing wala kayo'y access sa tin-aw nga tubig kay di ba ang uban is kanang nay mga lugar nga dili wala kayo access nga hinlo nga tubig. So nindot ni siya sa mga lugar nga mga ingana kay makapahinlo man pud siya kanang tubig ug makapawa po ni siya og mga virus tungod ani kagamayon sa 15 to 20 nanometers. Number 7 is pasabot ani sang kaning ang carbon nanotube is ginagamit siya sa sports equipment para mas mugan ug kanang mas mulig-on gani. Example anis kaning sa tennis ball. Di ba ang makabantay ta kaning sa tennis ball kay naay mga na din siya nanoparticles. Then sa kung gadugay is syempre kanang biskag ikaduha pa na ka bisis mas mugaan yun na siya mulig-on kay naa may carbon nanotubes nga ginagamit sa sport equipment. So number 8, most sunscreen today are made from nanoparticles that effectively absorb light, including the more dangerous ultraviolet range. So diri is ang kaning mga sunscreen daw karon kay naay mga nanoparticles na nga gasuyop ug mga panganib like UV light ug mapadali ug ikalat sa atong skin. So dali ra day siya makalat sa atong naong mo ng and also ang kaning ay ang kaning nanoparticles sa sunscreen kay mag-spread po din ni siya more easily to the skin, and ang kapares aning nanoparticles kay gagamit din ni siya sa food packaging to reduce UV exposure. So number 9, many drink bottles are made from plastics contain nanoclays which increase resistance to permeation by oxygen, carbon dioxide, and moisture. So diri is ang mga drink bottles di ay nga naay mga nanoclay kay mas resistant sa oxygen ug moisture maong gadugay ang lasa o carbonation sa mga imnonon ug makatabang po di ni siya sa retained carbonation o pressure para ma-increase ang shelf life by several months. So the last one, number 10. Thanks to nanotechnology, a huge variety of chemical sensors can be programmed to detect a particular chemical amazingly low levels. So diri is tungod sa nanotechnology di ay naay mga chemical sensors nga nakapag-detect og specific chemical biskag sobra ng kababa sa level kaprasa ng isa ka molecule sa billions. So sa medisina pa kanang makadetect sabnig specific cells or mga substance sa atong lawas. So next is other possibilities of nanotechnology. So unsa di mga other possibilities sa nanotechnology? So diri is ang chemistry professors Stuart Leach who lead a team of researchers at the George Washington University which discover way to draw carbon dioxide or CO2. So diri is ang carbon ay ang
ay so diri ingon pa ni Marcos Antoinette nga direktor sa Max Planck Institution of Colloids and Interfaces pointed out that nanotechnology has greatest potential for improving the state of the world, and this can be done by fixing the atmosphere. So ang dako daw ay so naadi dako nga potential ang nanotechnology sa pag-improve sa atong kalibutan, samot na sa pag-purify sa mga hangin o tubig, ingon ni Marcos Antoinette. So next is major impacts of nanotechnology on society. Nanotechnology is gonna shake things up big time. I'll bring lots of benefits like better healthcare, energy, and tech, but it also has some scary downside. So, diri is ang nanotechnology. Ang nanotechnology is makapagbag-o siya sa tanan, unya daghan siya mga benefits kapares anang sa healthcare o sa energy o sa tech, pero naa siya mga risk. So the last one is cost and benefits to society of nanotechnology. So unsa mga cost o benefit sa society? Ayon sa mga cost nanotechnology, cost and benefits sa ato ang society. So nanotech can be a big help in developing countries, bringing benefits like clean water and energy. So ang nanotech day is dako din siya tabang para maka-develop sa ato ang country. Kaya na siya ginadala nga benefits kapares anang hinlo nga tubig ug energy, then better healthcare and medicines, improve food production and tech access. So kani pod sa ubang countries like Costa Rica, Chile, and others are investigating in nanotech research. But also there are risks and challenges to consider like environmental health and impacts. So that's all my report, and thank you. God bless.